Ako lolo, 80 na. Nikirig yung lolo. Nagabit og pulo ka babae. Ikabit ra yang mama. Yung mga katropa nata diri sa Barangay Santo Niño Relocation, diri dapita sa may mental, magpaharapan sa ta. Ang ato nga topic karon mga katropa, may tungod kini siyang pahambugay og lolo. Kinsay pinakagwapo nga lolo nila. Ako si Papa Rocky. Karon manghatag ta pa premyo nga 1,000 pesos tapos 500 pesos ang mudaog. Ang di kadaog na ay 250 pesos para sa tanan. So natay upat pahambugay og lolo. Si pangalan mo, kuya? Justin. Justin, pilidad. 31. 20-30 sa Gitino. 31. Ayan, tagasa. taga dire mo relocation. Pila edad? 26. Andam na ba kay kapanghambog ni imong lolo? Andam na. Ariel, Juan, Los Amigos. Amdam na. JR, taga Takunan. Andam na. Gigo? May buntag sa tanan. Karong adlaw ba, basi wa kailan ka gusto makaila sa lolo. Ipailailan ako si Mua. Basi wa ka balo exo si mong lola. Una na kagwapo ang lolo sukat pa karon. Di na ko tumalimtan basi namatay na tupuhon. Kay yang kagwapo yang gipabilin sa ako ah. Tanawa kung dagway. O di ba? Liwat-liwat saya. Musaybiyo lang ko, taas ako ilong. Ay, patubang nga, kay katag yung kayo ilong. Akong lolo, yang ex, pulo ka buok. Nakauna-una to, imong lola. Ang ikadua pa yung gisabit, imong mama. Oh, tingula na, kagwapo ang lolo. Kung manguyab na siya, dala na niya bulak. Ang ikadua na, tanduay na. Kaya sugado, basta may alak, may balak. Tidagan siya kagawad, nadaog dito. Kaya ano? Kaya tungkol imong lola, ug mama, nibuto sa iya. Wa sila kabalo, karibal silang duha. Sigwa mo kabalo bay, ako lolo. Ako lolo. 80 na edad, ni saka pag minteryo. Wala mo sa kong lolo. Kaya ang lolo, nitiglom sa tubig. Pagkakuan, naabtalog isa ka tuig, wa pa nito nga. Mauto, wala na, mamatay na siya. May hapon sa tanan, ipanghambog na ko akong lolo, peting gwapuha. Ingon ka, agiuyab si mong lolo ang akong lula. Wa ka kabalo nga, ang imong lula kabit sa akong lolo. Peting gwapuha sa akong lolo, ang talit sa akong lolo, mukaon og suga. Ambot lang inyong lolo, mukaon og sudan, panos pagyod. Wala na ko kabalo sa akong buhaton, kani freestyle lang ni. Ako mga kauban, nakaandam ako sa kauban, ang duha blind kayo. Blanco kay guto, kay ilang mga lolo pangit kayo. Shoutout din sa akong lolo ko na nasa itaas, napa siya mga uyab na mga anghel. Tungkol sa kagwapo niya. Yeah, akong lolo di ay, salamat ko sa iyang kagwapo, kay napiksan pa ko. Wala na ako maingon na, ang ilang lolo, ambot lang kung makadaog sila sa kagwapo sa akong lolo. Basta akong lolo ang pinakagwapo dari sa relo. Iyan in the house. Ariel, matuba siyang lolo, nalimtan niya sa apelido. Kining isa yang lolo, nalumos daw kuno. Kining isa yang lolo, ni kaog suga. Wa sila kabalo, akong lolo natulog lang, pero pagmata, nangapildi na sila. Kaya nga no, yang lolo namatay. Akong lolo nagbalsamar ato nga time. Yang lolo, nalimtan niya. O ang lolo, nabuot ng certificate. Yang lolo, ikaw og suga. Kaya tungkol sa katanga, ang gisaksak ang kurente, nikirig yung lolo. So ang hindi nga na guys, nangamatay silang tanan, ang naibilin, akong lolo nga gwapo. Wow! O, di ba? Proud ko kay lolo, kay gwapo siya. Kaya tungkol akong mama, na-addict siya. Matod pa sa mama sa akong mama, nagilumay daw akong mama. Kaya ang lolo manggo, tibok barangay, iyaan chicks tanan day. Bawal na timan imong lolo nga nanghambog sa akong lola. Sos doy, akong lola, dusi sila kabuok. Di ba? Pamatuon na ang anak sa akong lolo, puros kamagwangan. Ako ray apo nga naliwat saya, dili sa silingan. Ako lolo, 80 na. Pero, nangabit pa siya. Nga nakagwapo ako lolo. Karon ako lola, buhi pa. Nagkuan sila, nangabit siya. Gilot-hilot pa siya. Wala mo sa kong lolo. Sa kagwapo sa kong lolo, lagang kagipang tirakan. 105 ng edad, pero muutog paghihapon. Asa ka na, nya yung lolo mo. Ano sa to? Liwat kasi yung lolo, gwapo? Ako kayo suspect krimen. Papay krimen, suspect na. Ang lolo, grabe kayo kagwapo. Kay buhit pa ko ang lola. Nagabit og pulo ka babae. Nya asa ka mangita na. Di sana ako nilabot, kay kabalon ako, asa ni naliwat ang ilang lolo, mugag ambang siguro ni, kay di maningog. Kani ingon niya, ang lolo niya, gwapo. Ang problema lang, asa dapita gibutang. Ingon pa sa akong lolo, tanan kababaihan diri sa siyudad sa Davao. Tanan iyahan at tilawan na daw niya. Wow!
Except lang siyang mama. Ikabit ra iyang mama. Naglibog na ko aning duha nga asa ilang lulo. Ug mga gwapo bagining tinuod. Si bilib di ko aning lulo ni Ayan kay barkada ni silang duha sa una. Pero sa tinuod lang ang iyang lulo, alalay ka sa ako ang lulo. Kay assistant lang ang iyang lulo. Matod pa niya, yang lulo daw, ay akong lulo daw, alalay siyang lulo. Dawat na ko na, alalay akong lulo. Kay ngano, mas dako pag sweldo akong lulo kaysa sa imong lulo. Kay imong lulo ang hari, pero akong lulo ang kuha sa yang sweldo. O di ba? O sige, proud yo akong lulo kay gwapo. Kay sa tinuod lang, asa ko nalawat, hindi sa akong lulo, ilang lulo kay amang. Dili na mga tingalaan kay naiapan ang tanan. Akong lulo, kung kabalo ba kung sa kagwapo akong lulo, ang kapal daw sa lulo kay sa tinuod lang, iya akong itudlo, unsa papagwapo. Uso mga karamtag sa kamaligo. Mo siya gitawa nga, dirty look. Dirty look ang uso karon. Mo na gusto sa mga dalaga karon. Oo, di ba? 80 edad sa akong lulo, pero uyab niya 18. Asa ka na, partida kay tungod. Akong lulo, matso tan-awon. Pero di naman mubarog iya, gigamitan na og sekretong idea. Chaingon nimo amang ako lolo. Wa ka kabalo spokesperson to sa presidente diri. Nya, muingon mo nga pangit ako lolo. Ha? Wa mo kabalo? Tanan babae sa amo adto sa Los Amigos. Gipangupahan na to. Ako lolo. Na. Motoy pinaka-order mo lang oy. Gikan og Davao antod Cagayan gilangoy ato. Wala mo sa kong lolo, sa kagwapo sa kong lolo. Tanan babae, naibog sa ayaha. Nya, may mong kang lolo pangit? Ha? Wala ka sa kong lolo. Akong lolo, silang balay. Grabe ka dako. Dako kay ilang balay. Musulod kag Bernis. Gawas ka doon. Ang kagwapo sa kong lolo, wala ra sa inyong lolo. Wala na ko yung istorya eh. Tungod sa kagwapo sa iyang lulo, nahimo mayinong binabayi. Ang ingon pa niya, spokesperson daw yang lulo. Ambot nga nung naa dito sa kanto sa unang panahon, nakitaan sa kong lulo, nanawag og pasaya ko. Kani akong lulo. Bisag asa ka maabot, pag uli og balay, pwede pang daghanag chicks madala. Mukha na taksi Bruce Lee ani, o sige na tagya. Wala na imong lulo, wag ya po na kaya sa akong lulo, kaya akong lulo daghag talent. Bisag girayo mo na, mutambling pag 360 degree. Akong lulo kaya daw pinaka-hard diri sa relo. Bisag may edad na 85, mananggot lang yapon akong lulo. Yung mga katropa na antay na pilian sa tumagang hurado karon kung kinsa ang nidaog sa tuwang 500 pesos. So congratulations, palapakan na to. Kang Ayan, mag-ingay! 500 pesos. And siyempre, ang natagak sa upat, si Ariel. Okay, so ang makadawat og 250 pesos si JR o si Justin. Kamu na bahala kung natagan mo ninyo si Ariel o dili. Nagkasalamat. Nata diri sa Barangay Santo Niño. At ang inapod sunod kung asa dadapita mapadpad sa tuang harapan mga katropa. Ako si Papa Rocky sa Kaplodi. Nagkasalamat diri sa tuang programang Harapan sa XFM sa Tatak Lokal. Shoutout ako sa tanang taxi driver sa Davao. Ride shift apelmente mga partner. Balag antos-antos sa gasolina. Ang importante natay mauli may ginagmay sa tong pamilya. Shoutout ako Bangkal Boys. Tanawan ninyo mga Bangkal Boys. Ila Toto, ila Bruce Lee, tanawan ninyo dia. Shoutout na ko akong asawa diya sa Toril Katigan. Ay, mang, nana ko dali naabot ako. Naabot ako dali. Shoutout ko dali sa Kwan. Torno dali, og si Kagawa, nakamotopad, dua pa.